Maayong gabi sa tanan, no? Ilabi na sa tanan naglantaw na atong video karon. Magpalihog kayo kung pagkalimot sa pag-subscribe daan, pag-like, o pag-share ng atong video. Mga ka-Facebook, ka-YouTube, ka-TikTok. O kaya kung kalimot sa pag-follow sa atong page, Eric Beloy page. Bisaya special na karon. Bisaya special sa kagabi. All my life, Bisaya version. Usay kung batiun ko kalay ang imong mga hulagway lantaw-lantawon kanunay bisan pa kung nagkalagyo kitang duha apan sa kasing-kasing ikaw lang ang nag-inusahan. May oras nga ako natulog, ikaw nagmata, lain-lain man ang panahon, ikaw lang ihapon. Adlaw diri apan diha sa inyo gabi muabot ra ang higayon ikaw lang gihapon ako lang gihapon kita lang gihapon. Ayaw kalimot sa pag-subscribe mga friends. Subscribe mo daan sa akong YouTube channel Eric Beloy. I love you all. Usay kung maghigda ko sa lantay mga nasawhan tang kalipay handumon ko kanunay bisan pa kung nagkalagyo kitang duha apan sa kasing-kasing ikaw lang ang nag-inusaran. May oras na ako natulog ikaw nagmata, lain-lain man ang panahon, ikaw lang ihapon. Adlaw diri apan diha sa inyo gabi muabot ra ang higayon ikaw lang gihapon ako lang gihapon kita lang gihapon ako lang gihapon kita lang gihapon. Salamat sa paglantaw. Thank you for watching. God bless us all. Huwag kayong kalimut sa pag-subscribe, my friends.